Okay, Pastor, salamat. Okay. Okay, kaduhang pangutan na Igsoon, palihog. Ang Adventist, Pastor, bawal ba mo kanta o kanang dili kumpo sa mga Adventista? Ang Adventist, bawal ba mukanta sa duli mga kumpo sa Adventista? Dili bawal. When in fact, igsuon, kanang church hymnal. So wala pa'y Seventh-day Adventist church hymnal. Ang among gigamit nga church hymnal igsuon, mausab na ang gigamit nga church hymnal sa Baptist. Mausab na ang gigamit mga hymnal sa Methodist. Mausad na ang gigamit nga mga hymnal sa uban nga mga Protestant. So laktod nga pagasulti, dili bawal sa Seventh-day Adventist nga mukanta og kanta nga dili gikan sa iyaha. Ang punto magud sa kanta igsuon mo ni. Bantayan sa Seventh-day Adventist kini nga mga punto. Kay ang word nga music igsuon, naa na siya gitawag nato og melody. Okay? Na gitawag nato og rhythm. Na gitawag nato og harmony. So dapat igsuon kining rhythm igsuon dili mo labaw sa melody o harmony. Mo bitay usay nga naay mga drums nga milabaw na ang tingog sa drums nga nawala na minsay sulod ug sa uban nga mga Pentecostals nga mga churches, nawala ang lyrics, saba na ang imong nadunggan. Nga diin ang imong tiil wa ka kamatikod nga gaundak-undak na gasayaw na ang tudlo sa imong mga tiil. Naay mga guidelines ng Seventh-day Adventist. Dapat ang mensahe makapadayeg ngadto sa Ginoo. Okay? Dili makapadayeg sa imong kagalingon. Dapat ang ga-perform niini dili nagahimo ingon nga theatrical nga style nga instead nga head expression di ba na nimo malikayan with smile muliyok kamay ang ulo mientras gakanta ang uban dili naman ang ulo may galiyok body language na murag gasayaw na ba. So meaning to say naay mga guidelines ang Seventh-day Adventist. Pero dili bawal sa Seventh-day Adventist mo kanta og mga kanta nga dili gikan sa iyaha. Okay? Usaan na nga mga common nga mga kanta kanang nagisgot og mga biblical text nga gibutangan nila og mga nota. Balik kanimo Igsoon. Pastor, ganang namagoy pastor nga nagseminar nga bawal kuno magkanta kung dili gyud kumpo sa mga Adventista. Wala. Iya sa tingali na Igsoon. Pero wala tay prinsipyo sa Seventh-day Adventist nga nagbawal niya na. Tingali, iyang personal nga view, personal niya nga mga pagpili, personal niya nga gusto, nga mga punto.